Kaon na dong. Grabe oh. Ay, tarong. Panghipos deh, panghipos. Pusa ng nasa lamisa. Unsa man na katol? Katol na, bad. Ew, bad. Katol ang bad. Oh, panghipos sa lamisa, panghipos. What? Oh. Pusa kayo man na makakaon, imo hipuson. Oh. Unsa man? Si Queenie, ikay trabaho kay ikaw may kuya. Ikaw mo trabaho ay pagagad ni Queenie. Pusa na. Katong sa kaplato butang dito. Kuato dungana po na imo trabaho tagsa man imo butang diha. Oh no! Tagsa kuatong uban, tingba og bitbit. Nanugo pa siyang papa. Ikaw ko na buhat pa, ikay buhat pa. Ikay mo buhat kay ikay kuya. Mag-practice kay kuya ka. Nga ugma, ugasan na nimo ugma. Ang hugas ka ugma. Ana? Ana? Matog ka. Ana, hindi. Tanaw kag zombie? Bad man na Bad magtanag zombie. Right. Kay makahadlok na sunahuna. It is? Bow! Kuya Juan, ni Mas Terence? It is. Oh no! Kuya Juan, dali naghipos. Kita tagsa man na imong trabaho di gina mahuman og dali kay di usa-usa man imo pagkuha. Manot brush? Right. Manot brush ka unya. Nya tog din ka dito babaw. Right. Tagsa gini punit. Sige na tiwasan na diha